Unom ka individual ang patay humanang nahitabong panagbangga sa usa ka truck ug motor sa Valencia City, Bukidnon. Truck may bangga pa sa mga koral sa pipila ka mga panimalay, rason nga nangalagpot ang mga sakay niini nga hinungdan sa ilang pagkamatay. Nakaalerto si Cyril Chavez. Nakabsan sa ilang kinabuhi sa ospital ang unom ka mga individual humanang nahitabong aksidenteng panagbangga sa usa ka truck ug motorsiklo sa Provincial Road Puro 4, Barangay Lurugan, Valencia City, Bukidnon. Base sa PNP, nahitabo ang aksidente pasado alas 2 sa hapon adlawng Domingo. Padulong sa Barangay Lilingayon ang motorsiklo samtang pabahada ang truck nga anaa sa pikas nga direksyon. Pag-abot sa kurbadang bahin, giingong nag-counterflow ang truck. Rason nga gisungag niini ang kasugat nga motor og nilahos pa kini pagkabangga sa mga koral sa mga balay kilid sa dalan tungod sa impact. Nangalagpot ang mga sakay niini. Then sa pag-abot nila sa tunga-tunga, ang kining maong truck is nawalaan ug allegedly nawalaan kini og brake ug nakapaingon didto sa linya sa maong motorsiklo ug didto nabanggaan niya og ang maong motorsiklo, and after that may kabiyada kini pa tuo og didto nahibangga na pud ang maong truck sa usa ka panimalay, no. Nadala pa sa ospital ang mga biktima kung asa unang nakabsan sa ilang kinabuhi. Ang upat ka mga sakay sa truck, critical sab ang driver sa motor ug samdan ang angkas ni ene. Lakip laing tulo pa ka mga sakay sa truck apan adlang Lunes matud sa PNP. Namatay sab ang rider ug laing usa ka sakay sa truck na sayran nga pulos mga trabahante sa pinyahan ang mga sakay sa truck. Kining mga truck gyud dili gid na siya design nga pagasakyan sa any passenger, no, ilabi na sa kanang likod nga bahin. Even gani kining mga pick up truck, no, nga gagmay, dili gihapon kana design nga pagasakyan ang likod kay that is hazard kana o risgo. Temporaryong gikustodiyan driver sa truck sa Valencia Police apan adlawng Lunes gibuhian ra human nga aduna nay panagsabot ang duha ka partido. Cyril Chavez, 1 Mindanao.